the Lord! Dalaygon ka itong Ginoong Kristo no, sa tanang oras, tanang higayon, ilapin na ginandak na akaron. Magkapasa na patag Biblia mga kapatid, diri sa Book of Isaiah, chapter 43, verse 2. When you pass through the waters, I will be with you. When you pass through the rivers, it will not sweep over you. When you walk through fire, you will not be burned, neither will the flames consume you. Diba, hindi kayo ang pulong sa Panginoon Kristo rin kat na akaron, no? Mga kapatid, karami lang yung feeling na imahal ka sa imong bana, sa imong asawa, sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa mga tao na simong palibot. Makaingon ka nga, napakaswerte nimo kay na ay mga tao nagmahal nimo, di ba? Nindot kayo sa feelings ngayon, ana. Apan kani adtong mga tao usab nga wala dyan naka-experience sa pagmahal sa ilang isig katao, sa ilang anak, sa ilang bana, sa ilang pamilya, sa ilang tao, sa ilang palibot. Nakaingon sila nga dili sila swerte. Pero ang kanang mga tao, kanang kuan jud, nakatagamtam jud og pagmahal jud. Makaingon na gid sila nga napakaswerte na gid nila nga tao diri ibabaw sa kalibutan tungod kay naagit sila mga tao na feel gid nila nga importante sila sa isig ka tao, silang pamilya, silang anak, silang asawa, o labi na sa mga single ha, kanang manag-uyab-uyab pa, makaingon ka nga swerte na jud ko kaayo ni sa akong uyab pag imahal jud kog maayo. Pero kana siya temporary ra na siya, tao yun na tao ra gid ano, may panahon gina siya nga on and off ang pagbati, dili kumbaga dili steady, dili forever. Pero napakanindot jud kaayo kon ang atong kun kita na gyud si Jesus Christ na gyud ang maga-angkon sa tuwa nga iya ha gid ano. Mao gyud napakanindot gyud nga kanang si Jesus Christ sa gimingon nga ako ana na siya. Ang mao na nga napaka mas labaw ma-feel nimo nga napakaswerte gid nimo nga si Jesus Christ sa gid ang nagmahal nimo ng todo. Si Jesus Christ sa gid ang imuhang ang kanabitang nakapokus na gid sa imong utok si Jesus Christ kay kana siya ang pagmahal, ang pagpangga, ang pagsapnay, ang pag-agak ni Jesus Christ gyud anaa kanato kanunay. So eternal life gyud ang atong padulngan og na kun swerte mang ugaling ka diri sa imong pamilya, sa mga anak, sa mga tao sa imong palibot kay gimahal ka, mas labaw jud makaingon ka sa imong kagalingon napakaswerte ko kay si Jesus Christ gyud ang nagaangkon sa ako ama. Iya ha kong anak, iya ha na jud ko og wala na si bisan kinsa gyud makaagaw gikan kaniya kun dili si Jesus Christ gyud tungod kay si Jesus Christ ang gagunit kanato, nagahawa kanato, nagaguide ka nagmahal kanato. Mao na nga di ba nagaingon diri sa ingon niya sa bersikulo nga bisan asa ta kung usbog ta sa tubig dili kita magauban gihapon si Jesus Christ sa tuwa, di ba? Kung makuan man ta sa kanang pasapaan dili kita magalapaw kanato ang tubig sa sapa tungod kay naa Jesus Christ sa tuwa, di ba? Mao na ang pagtuo, mao na nagasimbolo kana siya sa atong pagtuo sa pagmahal ni Jesus Christ sa tuwa nga dili gyud hikatop nga ni bisan kinsang tao diri ibabaw sa kalibutan. Mao na nga kung magalakaw kita sa kinabuhi nga anaay Kristo, wala gyud tay ingon, dili gyud tay ingon ma-feel nga ang atong mga kahago, ang atong pag-alagad, ang atong pagtuo, atong pag-ampo, dili gina siya makawang kay naa gyud na siya ganting pala nga maangko nato sa umaabot nga mga adlawan si Jesus Christ na gyud ang gagunit sa tuwa, di ba? Mao na kun ang atong pagtuo hugot lang gyud kaayo, dili na gyud ta makaingon na gyud ta nga napaka-nindot gyud, napaka-swerte na ginako kay si Jesus Christ gyud ang tunay gyud nagmahal kanako og napaka proud kay kasi mong kagalingon nga si Jesus Christ ang ingon na gyud sa mga ako kana og ikaw na gyud ang ako ang wala na si bisan kinsa makaagaw sa imong hagikan kana ako. Perting kanang hinadala nga pulong mga kapatid, mao na nga perti yung baga siguro mauna nang higayon jud ang makaingon ta sa tong kinabuhi nga mauna ni ang pinakaswerte, pinaka the best nga nahitabo sa akong kinabuhi tungod kay si Jesus Christ na gidagaangkon kanako nga iya hajud ko, o di ba? Mao na nga pagtuo, pag-ampo, pag-alagad
dili ginato na siya ipawalas tong kinabuhi asang utok ato gina siyang ibutang kanunay tong utok atong kinabuhi nga ito ginato kay Jesus Christ ug dili na kita mapatindal sa bisa noon sa pangtentasyon ni Satanas. Tungod kay si Satanas ni anhir na sa kalibutan ang mga mong na siya kay matugsaw na siya sa lake of fire, gusto pa na niya nga maapil pod nga ng mga tao nga wala pa nagbalik sa Ginoo kanang magpatuyang sa mga kasalanan na pait kayo na nga nga iuban na lipay-lipay ta diri sa kalibutan no tungod kay kanira ba yo unsa ra ba yo kaning bawal no maro yun ay lami gyud pero mahuna-hunaon nimo nga si Jesus Christ nagpakalansang sa cross gumikan sa ato tungod sa iyang pagbahal sa atoa giluwas sa taniya sa gikan sa kasalanan mao nga dili na ta magpatuyang sa ato mga gibati pod niya diri sa mga kalibutanong kalipay kay luoy kayo atong Ginoong Kristo nagsakripisyo siya gumikan sa itong mga kasalanan bisag wala salas Jesus Christ pero ang gitugyan gid niya ang kagalingon nito sa cross aron napalansang lang gid para maluwas ta mo na ning takna karon sa udtohon mga kapatid anya ako nagahangyo nagapanalangin nagaampo kaninyo nga sa tanang higayon si Jesus Christ magauban kaninyo maghatag kaninyo paglaom sa pagsalig pagtuo pag-alagad ug continue gyud mga kapatid sa pag-ampo pagsalig kay Jesus Christ kay siya ra gyud ang atong bugtong gilauman nga magatul-id ang atong mga hiwi nga binuhatan ug magahatag siya og kalipay ug kagugma sa atong isig katawo sa atong kasing-kasing ug sa atong sa mga taas tong palibot anaa siya kanunay nagapanalangin nagapanalipod kanato sa tanang higayon. Amen.